may maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa ato karon nga panag-uban mga igsoon, ako ning ato ning sugdan, ato ning ablihan diha sa pagpasalamat, sa pagpasidungog, sa pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Dinmuhi mo kitag mga pag-ampo ug mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga mo'y nagatiman kanamo. Dios nga mo'y nanalipod sa matag usa nga misalig midangop kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo. Dawata o Dios ang among kinabuhi nga among gihala diha kanimo ninitak na sa pagpaminaw sa imong mga pulong, sa pagkaton sa imong mga mensahe. Diin sa amo karong panag-uban ini mong programa, maangko na usab namo ang pinasayang panalangin gikan kanimo. Na diin makakaton kami sa mga pulong nga mohatod kanamo sa kinabuhing uli katapusan, mga pulong nga maghatag kanamo kausaban. Diin mo dalangan ngadto sa dapit nga naang panalangin gikan kanimo. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan, nga diin malipayon kami, malinahon kami nga magpaabot sa imong pagbalik. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin ka naman sa pangalan ni Jesus. Amen o Amen. May butag, dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa tanan nga mga listeners sa 101.3 FM station nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, Malabuyok, Cebu. Good morning, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato programa through the FM station. O sa ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Balok, Santo Niño, Tanhay. Ang ato ang unang FM station nga namugna na umol sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, nga mao ang FM station 95.3 nga nanuka diha sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City, Negros Oriental. Mayo nga pagiguban ug ang Dios magahatag kanato og kalipay kalinaw sa ato ang panag-uban inimong programa nga diin maghatag ang Dios kanato og mga mensahe ilabi na mga kaigsuonan sa ato karong hisgutan nga mahitungod sa pagkaanak sa tao ngadto sa Dios. Ikaw ug ako mga kaigsuonan kinahanglan makaila, kinahanglan makakita ta sa mga ilhanan nga ikaw ug ako anak ng nagyod sa Dios. Alang sa mga listener sa 101.3 FM station, kaganina amo ang nabati mga kaigsuonan ang istorya sa kinabuhi ni Hesukristo. Diin sa katapusang mensahe nga ang atong Ginoong Hesus kinahanglan dawaton, kinahanglan tuuhan ug atong papuy-on sa atong kasing-kasing aron kita makapadayon sa pag-alagad sa amahan ingon nga iyang mga anak. Ikaw ug ako mga anak na tas Ginoo,
May buntag sa mga anak sa Dios, may buntag kaninyong tanan. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati bisan pa sa atong igsuon diha sa Linaw ug sa tanan ato magkaigsuonan sa Ampak, Sitio Ampak, Sitio Linaw. Kumusta kamo? Akong mga hangyog, mga pagdasig nga ato ning i-share og atong isugilon nga aduna ta FM station nga walay laing gitunol, walay laing gihisgutan kundili ang mga pulong sa Dios nga atong gialagaran. Akong gidasig matag-usa ilabi na sa mga kaigsuonan sad nga mga listeners, followers, viewers nga atong i-share ang ato ang programa nga diin ang ato ang mga kailag higala nagkinahanglan usab sa mga pulong sa Dios nga atong madunggan karon. Ayaw ihikaw ang pag-share ni ini ngadto sa imong mga kaila ilabi na sa imong Facebook account. Kay sa imong pagbuhat ni ini dako kaayo ang nahimo nimo sa imong pag-alagad sa Dios ug ang Dios malipay sa pagbuhat nato niini. Mahinungdan ako na malipayon nga nagdasig kaninyo sa pag-share niini ngadto sa uban. Og diha kaninyo aron usab inyong ipaambit og i-share ngadto sa inyong mga kaila. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardinte. Good morning. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ni Brother Pedro Arsula og sa mga Alianic family. Good morning. Mayong buntag, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga mga Alianic diha sa Pantag, sa Linaw, sa tanan nga nagsunod sa atong programa. Ang Dios magpanalangin. Ug may pagpaminaw sa mga Dinoyo family, sa mga De Villeres family, Tamayo family, sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga nagsunod, mga kasilinganan nga nagsunod sa ato ang programa. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Adlaw karon nga Miyerkules, pitsa 17 na sa bulan sa July, tuig 2024. Atong oras sa atong programa alas 9:27 na sa kabuntagon. Nga torong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgota kung unsa ang mga pamaagi o mga ilhanan sa pagkaanak sa tao ngadto sa Dios. Ang tao nga mao kita nahimong mga anak sa Dios ug unsay mga ilhanan ug unsaon aron mahimong anak sa Dios ang tao nga nabuhi niining kalibutan na. Maayong butag, maayong pagiguban ni Julia Miano. Shout out Cecilia matut pa no sa Cecilia Herbito Pastor. Oh, maayong buntag, maayong nga pagpakiguban. Kumusta mamo diha sa Carita, Cebu? Kumusta mo diha? Ipangumusta ko ni Cecilia Herbito, gikan ni Julia Miano. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw. Good morning ni Brother Josepino Paran. Maayong buntag ni mo diha, Brad. Bro, maayong buntag. Si Gingging Simpron, maayong buntag. Si Elby Lopez, maayong buntag. Maayong pagiguban. Si Nancy Otaza, good morning. Matut pa ni Josepino Paran. Bless morning, Pastor Gideon. Og sa tanang viewers, God bless. Request ko dito sa Cross. Minaw lang ko samtang katrabaho. May pagiguban sa atong igsuon nga nanukad sa Thailand, si Sister Susana Pableo. Matod pa maimbutag Pastor Gideon og sa tanang mga igsuon ni Kristo. Dalaygon ang atong buhing Dios. Atong igsuon nga Sister Kilisti Pargan may paabot usab og mga mensahe ug matod pa. Morning Pastor, salamat sa Dios makadungog na pod sa pulong sa Dios. Shout out sa Kanay family, Duhak family, Kilisti family. Thanks Pastor and God bless. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Emily Muaris Kauli. Magandang umaga Pastor, magandang umaga dyan sa iyong lahat dyan, lalo na sa inyong mga kasamaan at sa iyong pamilya. Si Dikina, mayong buntag Pastor, God bless. Si Romy Dakias, mayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Shout out ko sa ako ang tatay ug nanay diha sa
Senator Ninoy Aquino. Salamat kaayo sa song Itataas Kita watching from Malvar, Batangas. Okay, salamat kaayo. Kumusta mo diha sa Malvar, Batangas? Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Nancy Otasa. Good morning, God bless you all. O sa tanang mga viewers, dalaygon ng Dios. Mayong pakiguban, may butag ni Jinky Gonzales o ni Mary Rose Villeres Laginon. Matod pa may butag pastor sa tanan ng minaw sa tanang taga Bugho, Sulunggon. Og sa Martillo Lalavertad nila Ate Charlene og Kuya Gili og sa tanang Vergaras family. God bless sa tanan. Mayong pagpaminaw, mayong pagkiguban ni Jinky Gonzales from Bindoy. Kumusta mo des Bindoy? Kumusta ang atong panahon? Mayong buntag ni Ani Laginon Koime, mayong buntag pastor na minaw mi diri sa Bugho, Sulunggon, Lalavertad, Negros Oriental. Greet ko sa ako mga silingan, kutob sa makabati sa imong live, akong gi-connect sa trompa aron makabati pod sila sa pulong sa Dios. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. Pagkaninduta sa gihimo sa atong igsuon nga Sister Ani, I declare nga ang tanan natong mga kaigsuonan og ang imong mga silingan diha sa Bugho, Sulunggon nga panalanginan sa Dios og hatagan og payong panglawas og proteksyonan sa atong buhi nga Dios. I declare in the name of Jesus nga ang atong mga kaigsuonan malipayon. Atong hinumduman mga kaigsuonan, importante gid sa atong pagpuyon ing naong sa kalibutan, malipayon gyud kay sumala sa gisulat sa balaang kasulatan diha sa Panultihon kapitulo 17:22, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Mauhinungdan kita gitudluan sa Dios nga malipayon, mauhinungdan ang Dios mga kaigsuon na nagbilin og mga mensahe. Mga igsuon ko sa Ginoo nga matod pa pagkalipay kamo diha sa Ginoo. Mauniwali ni Pablo mga kaigsuonan nga gisulat diha sa Filipos 4:4. Pagkalipay kamo diha sa Ginoo, spon ko pagkalipay kamo. Unsaon man pod aron malipayon, kinahanglan ka antigutang madinawaton. Kinahanglan mo dawat kay di magyud ta malipayon kung di tak antigong mo dawat. Sa hitsura pa lang, kung di ka mo dawat sa imong hitsura, di gyud ka malipayon. Nga naman mag-uol man ka, iniglantaw nimo labi na kung naay karong mga panahon na sa mga building, ang ilahang mga glass mura na og kanang sa inistoryahan pa sa una murag espiho. Kanang samin ba? Murag samin bitaw. Unya kung di ka madinawaton sa imong hitsura, sa imong pagkatao, mag-uol ka. Sige ra kag-guol kay sige magkakita sa imong hitsura labi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nagtukod og mga building nga imong maagian mga kaigsuonan labi na sa lungsod syudad nga maagian nato ang mga building nga murag matud pa espiho naman ng mga bongbong nato karon. Muna nga kinahanglan madinawaton ta madinawaton ta. Awit makalangit itataas kita. Ang programa nga inyong nadunggan mga kaigsuonan, ilabi na sa ato mga FM station 101.3 o sa 95.3 mga kaigsuonan, nanukad ang atong programa diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Taas kita, taas kita sa buhay ko, sa puso ko, itataas kita. Mayong pakiguban ni Hosa Aman Mola. Good morning Pastor, salamat nakalantaw na pod ko sa imong live. God bless to all watching from Mindanao.
Kumusta mo diya sa Mindanao? Si Teresa Castor, good morning Pastor, og sa tanang nagsunod sa programa ang Ginoo magauban og magpanalangin kanatong tanan. Si Brother Freddy Aquino, matud pa maayo nga buntag Pastor. Og matud pa dalaygon ang Dios Pastor, nagdamgo akong asawa, ihadaw kong nakita nga naay katawag sa cellphone og nahibulong akong asawa na ay ming abot nga truck na ay karga nga mga bugas og nakita sa akong asawa nga naay gibutang nga tunga sa sakong bugas nga kuha ko daw sa kilid sa among kwarto unya naay apil gasol o giingnan sa akong asawa ang tao nga nagbutang sa naa bugas lang amoa kay naa pami gasol no pagkanindutan no ang hatag nga mensahe sa inyong pagpuyo diha Brother Freddy uban sa imong asawa. Ang mensahe sa damgo sa imong asawa nagpakita nga wa kay laing duulan kundi ang Dios, wa kay laing tawagan kundi ang Dios. Siya nga Dios nga atong gilagaran mo provide gayud sa tanan nga inyong gikinahanglan. Sa unahan dunay mga panginahanglanon lamang ang imong pagabuhaton tawagi ang Dios, tawga ragyod ang Dios. Wa kay laing buhaton, tawga ragyod ang Dios. Magpakigsulti ka kanunay sa Dios. Sister Gingging Simpron, good morning Pastor, og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa tibuok nga natong kinabuhi o kinabuhi nato sa pagtulunan ni Kristo nga maoy maghatag kalig-on sa kalig-on sa atong kinabuhi. Request kog awit makalangit Pastor bala ang kasulatan dito sa cross. Salamat Pastor and God bless sa tanang nga kaigsuonan. Musta ka Sister Gingging? Si Sister Susana Pableo, salamat kaayo sa makugihon sa pag-share sa ihang mga kaila nga ato kong mga igsuon sa Ginoo. Mayong buntag may pakiguban ni Samuel Hilo Senior. Good morning. Og si Jean Mark Villanoca o Digala o Dagila. Matod pa maayong nga buntag Pastor. Ania nagpadmanasigon sa pagpamatay sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong live. Shout out ko sa Siaton Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Request song Nasaan na Kaya Ako. Mayo nga pakiguban ni Jocelyn Barbon. May buntag ninyo diha sis. Mato pa good morning Pastor watching from Valencia, Dumaguete. Kumusta mo diha? Nakoy kaila si Pastor Barbon nga amigo ni Pastor Roberto Jimena. Tigunsa nimo si Pastor Barbon. Si Darwin Bayawan, good morning Pastor, naminaw na pod ko karon gikan diri sa General Santos City. Kumusta mo diha? Morning Pastor, di ako sa ospital. Pastor, makabati na pod ko sa pulong sa Dios. Request og lahotay. Gikan ni Sister Teresa Lias. Shirley Mabasa, good morning Pastor, praise God. Makapaminaw na pod ko sa imong mga pulong nga pagadadon karon watching from Davao. Awit makalangit mga kaigsunan, nasaan na kaya ako? Diri lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagiguban ni Sasi Kundi og ni Agnes Triumphante. Good morning Pastor Gideon and to all joining now. God bless everyone. Maka-inspire ang mga pulong sa Ginoo nindot sa kinabuhi kong maglahotay ta pagpuyo sa well ni Lord. No? Nindot yun kung magpadayon ta sa pagpuyo sa well ni Lord. Kana bitong sa kabuton sa Dios. Usaon mo pod aron
makahibalota, masayot tas kabuton sa Dios. Doon na ba'y mga pamaagi nga gibilin ang Dios dias Biblia? Doon na. Kung imong basahon mga kaigsuonan ang Biblia, ablihi diha sa Roma Kapitulo 12 versikulo 2. Nag-ingon diha nga ipabag-o ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una aron masayod kamo unsay kaubuton sa Dios, maayog makapahimot kaniya. Ang ato lamang buhaton nga ato ang bag-uhon ang atong mga panghuna-una. Ang panghuna-una nga bag-o mga kaigsuonan kana bitaw naghuna-una tas mga butang espirituhanon, naghuna-una tas mga butang nga positibo. Kay walay mga butang nga dili gayud mahitabo sumala sa gihisgutan sa Ginoo. Buhay na dati walang saysay, wala ka, nasaan na kaya ako? Gika ni Jinky Gonzales. Pastor, palihog ko great sa akong mama, si Norbita Yotratsi. Kay kada adlaw gyud siya nagpaminaw sa imong lahi. Ang Dios kanunay magpanalangin kanimo sa imong pakanunayong pagsangyaw sa pulong online. God bless. Salamat kaayo Ma'am Jinky Gonzales. Salamat kaayo. Ang ako ang Lola Gonzales, mama sa akong papa. Salamat kaayo nga padayon nga nagpaminaw sa atong mga kaigsonan diha sa Bindoy. Kumusta mo Ma'am Jinky? Si Felisa Lopez, maayong nga buntag pastor, nagtan-aw ko sa imong live pastor diri sa Argao. Uy, dool ra ta. Argao, Dalagit, layo-layo day. Pero okay ra, nara sa Cebu. Kumusta mo diha Sister Felisa Lopez? Kumusta mo? Si Andy Dosbang Bascon, Lastica. Morning Pastor, God bless, shout out sa Garing and Lastica family from Maragusan, Davao de Oro. Naglaba og sapatos nga sila si Litlit og GL. Kuan gyud gi-announce yun ang mga trabaho pagkanindot. Nindot din na Pastor. Yes, nindot. Kaya nagpakita na nga ang mga Kristohanon kugihan. Mayong nga pagiguban, mayong pagpaminaw ni Annie V. Kabahog. Good morning, Pastor. From Tubod with Inting Paragados. Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Si G-Mart Villanoca, matod pa, dalaygon kayong Ginoo, Pastor. Makontinto akong adlaw, Pastor, nga makabati. Mabati nako ang ihang pulong. Nabisan na ako sa trabaho og salamat sa imong live. Matod pa ni Susana Pableo, Pastor, palihog ko apil sa imo mga pag-ampo ang akong pag-umangkon si Karen Ivan nga maayo siya sa ihang sakit nga cervic cancer o usab sa akong sa anak sa akong amiga nga makarecover siya sa gioperahan siya gahapon sa thyroid cancer, si Princess Lee. Salamat kaayo Pastor Gideon sa pag-ampo. Salamat sa Dios nga magatubag sa atong mga hangin. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayo nga pagiguban ni Ginaline Villaera. Kumusta mo sis? Mayo nga buntag Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na sabmi sa mga mensahe sa Dios. Request awit makalangit lahi ragyod. Mao ba? Lahi ragyod na day title nga lahi ragyod. Ako ni nga tagag pagtagada kay wala pa gid ko kadungog ani nga kanta. Lahi ragyod. Muabot ang kaluya, kalaay ka balaka batiunta. Nagay mga kabalaka, napoy kalaay mga kaigsuonan. Mabito nang si Jesus nagtanyag og mga pamaagi sa Mateo 11:28, kung kamo gikapuyag gibugatan, papahulayon ko kamo. Saon aron makapahulay ta? Duol kamo tanan nga gikapuyag gibugatan kay papahulayon ko kamo. Moduol ta. Maduol ta nga mapobsanon,
mahinulsulon og labas tanan matinuohon. may esperanza. Si Geraldine Wagas, maayo nga buntag sa tanan kaigsunan diha ng Kristo, dalay gud ang atong buhi nga Dios. Request song Pastor imong gonit. Si Jesus ang atong esperanza. Bisan asa kita nihiling kalip. Gikan ni Kilisti Pargan Rivas Rivulin, mangutana lang nako, pangutana lang nako Pastor, usahay mo balibad ko Sunday school, makasala ba ko anak Pastor, usahay man god ma-feel nako nga wala man god ko mahuman. Apan Ayaw tuuhin nga makasala ka, kay dili man na gyud sala, kanang dili ka join tungod sa mga rason lamang. Bisan kung di ka join, tinguha nga na kay makatunan sa pulong sa Dios. Si Nili Sinon, good morning Pastor, may buntag sa si Freddy Aquino matud pa naay ning comment sa akong wali Pastor, iha kong giingnan unsay buot ipasabot daw synonym sa templo. Ako siyang gipasabot diha sa buhat sa unang Korintos 6 niya nga kitang magtuto kita ang templo. Wala manggod ko ka eskwela Bible school Pastor, pero nagwali ko sa pulong sa Ginoo. Unsa kahaihang buti pasabot kanang mga duol bitaw nga kana bitawng duol nga word about templo, kanang mo yung tang synonym kanang mga kana bitawng duol nga mga ngalan nga dili siya parehong litokon pero pareho ang ipasabot, like iglesia, like simbahan. Mo nay gipakita gyud nga mga diskusyon sa Biblia. Eksakto na gyud kaayo ang imuhang gipasabot nga ang word templo imuhang gipakita nga naa gyud na sa Biblia. Lamang kung moingon tang synonym katong mga word nga lahing litokon pero maura gyapon ang ipasabot. Si Orhilis Arnelia Melissa matud pa, good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi na ako dreams Pastor, unsa ang spiritual meaning? Naay igsuon nga nangutanag unsay spiritual meaning. Ako sang ipasod ang awit makalangit nga lahi ra gyud. Lahi Ragyon, gikan ni Ginalen Valiera. Matud pa, naay usa ka alagad nga among gibisita. Gauban nako ang amo admin pastora. Pag-abot na mo pastor sa balay sa alagad nga among gibisita, naglingkod lang siya sa iya banig. Kay dili siya katindog. Kay hubag ihang tiil paingon sa paa. Pero ako tingalahan pastor, gipakita sa ako iyang kasing-kasing nga grabe kadar. Ang mensahe sa imong damgo nga dunay alagad sa Dios nga inyong kaila kauban sa simbahan kay ang gipakita diha admin nga pastora. So sato pa na ay mga pastor nga nahimong katimbang sa inyohang head pastor. Ikaw ang gipakitaan o ikaw ang gipadal-an sa Dios sa maong nga kahimtang nga dunay mga pastor nga kauban sa inyohang simbahan nga naay kaluyahon o dunay mga kabugaton. Ang hubag sa iyang tiil nagpakita na nga naluya sa pagsangyaw, naasay kaluya sa pagsangyaw, naasay kaluya sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Ang gipakita sa Ginoo sa imong damgo mahitungod sa itong nga kasing-kasing, dunay mga gibating mga kabugaton, gibati nga mga negatibo o dunay mga gitipigan nga mga dili maayo nga mga pagbati, like tawhanon nga kinaiya kanang pagkasuko, pagkadumot or pagdumot o
Ang akong advice mao ni pangumustaha daw ang imong mga kauban, ilabi na sa mga alagad sa Dios nga kauban sa inyuhang simbahan. Pangumustaha, kumusta man ka pastor? O dada sa mga pag-ampo, kung mag-ampo sab ko para ninyong tanan diha. Si nurse po yan, og matud pa ni Arhano Panganiban, Delira Disikan, may butag. Sister Gingging Simpron, okay lang ko diri pastor, wala pamahuman trabaho. Mag-message lang ko nimo pastor. Ang tanan gitugyan nako sa Ginoo, dili kita makyason sa Ginoo. Unsay makapahimuot sa Ginoo. Ampingan ka sa Ginoo, kubanan ka sa Ginoo diha, Sister Gingging. Sister Teresa Masangit, Mandanao, watching from Davao City. Giantos ang tanan para lang kanako. Paday na akong gidasig ang matag-usa nga atong i-share ang ato nga programa. Pinaagi sa pag-share sa ato ang If the Light. Gikan ni Mary Rose Villeres, pastor, request ko katapusang dihog. Kaya ako ni nga andamon diri kining awit katapusang dihog. Sukan na ila-ila Mayong pagpaminaw ni Delphine Toyko Gambuta. Good morning pastor, may butag sa from Mawab Davao de Oro. Si Jima Libuhan, may butag. Si Gina Kamahalan, good morning. Si Brother Renildo Linggoy, good morning Pastor Gideon, kumusta sa mga viewers? Morning kaninyong tanan. Si Arlene Salis, good morning. Shout out ko Inday og Bibit Salis family. Kumusta mo mga Salis family? Si Friends Bindulo, mayong buntag pastor, ug sa tanang nagtanaw sa imong live ug sa tanang namati sa imong programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Oras sa to programa alas 9:52. Oras na mga kaigsuonan nga sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios nga naghisgot mahitungod sa pagkaanak sa tao ngadto sa atong buhi nga Dios. Ako nagtuo nga daamoy Biblia mga kaigsuonan. Ablihi ang inyong Biblia diha sa libro sa Galacia kapitulo 4. Og ato ang sugdan ang pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios, mga igsuon ko sa Ginoo. Galacia kapitulo 4 versikulo 1 hangtod sa versikulo 7. Walay gibutang ni Apostol Pablo nga uluhan or title or konteksto sa maong bersikulo. Pero doon ay minsay ang Dios nga kinahanglan natong masabtan. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7 nagingon, ang buot kong ipasabot mao kini, samtang bata pa ang anak, nga maoy manununod sa katigayunan siyang amahan, sama siya sa usa ka ulipon, bisan kon siya ang tag-iya sa tanan. May mga tao nga mag-atiman kaniya ug magdumala sa iyang katigayunan hangtod nga moabot ang panahon nga gitakda sa iyang amahan. Kita usab kaniadto ulipon sa mga gahom nga nagmando sa kalibutan samtang bata pa kita sa espiritu. Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipakanak sa tawhanong inahan og nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang iyang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kundi anak na, ug tungod kay kamo iya ng anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanang nga anaa kaniya. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag-usa, diin ang minsay sa Dios naghatag og
pasabot kung unsa ang atong kahimtang sa atong pagpuyo sa kalibutan. Ikaw ug ako ngaming dawat kang Kristo Jesus, ngaming tuo kang Kristo Jesus, mga anak sa Dios. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan mahitungod ni sa unsay mga ilhanan, unsay mga pamaagi nga ikaw ug ako anak sa Dios. Dini giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ang anak sa Dios nga samtang bata pa gidumala, og ang gipakita ni Apostol Pablo gidumala sa gahom sa kalibutan like sa balaod. Apan sa takdang panahon gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ, aron ang tao nga mao kita nga motuog modawat ni Jesus Christ mahimong anak sa Dios. Ang pamaagi mga kaigsuonan nga gipakita sa balaang kasulatan aron pagsiguro nga kita mga anak sa Dios, aron kita dili magduha-duha, aron do na kitay paglaom nga madawat gayud nato ang tanan nga ikahatag sa Dios, kay siya ang tag-iya sa tanan. O gipakita ni Apostol Pablo nga ang Dios mga kaigsuonan makahatag sa tanan nga anaa kaniya. Ang kalipay, ang kalinaw, ang katagbawan, ang unsa may mga gikinahanglan sa atong pagpuyo sa kalibutan kayang ihatag sa Dios. Lamang ang gitanyagan niini ug ang giadresa niini mga taong anak sa Dios. Tanang bang mga tao nga nahimugso sa kalibutan giila sa Dios nga iyang mga anak? Ang Biblia mga kaigsuonan nagpakita nga ngaming tubag sa mga pangutana nga kung ang tanang mga tao giila ba sa Dios nga mga anak sa dihang miabot na si Jesus Christ, ang Biblia nagsulti dili tanang tao giilang anak sa Dios. Kay ngano man, kay dili tanang tao mingtuo og mindawat ni Hesukristo. Unsaon man aron makasiguro ta nga anak ta sa Dios, sa ingon makapangayo ta sa Dios. Amahan, nanginahanglan ko niini. Amahan, ubani ako. Ug dili kita pakyason. Sa diha nga nakasiguro ta nga ikaw ug ako anak nas Ginoo. So unsaon aron mahimong anak sa Dios? Mga pamaagi nga gipakita sa Biblia. Ablihi imo ang Biblia diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 magsugod. Mingon dinhi mga igsoon si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kon siya matawo pag-usap. Ang gipasabot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ang mga tawo nga natawo na kinahanglan matawo siya pag-usap. Ang gisultihan ni Hesus niini ang usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga giganlag ni Nicodemo. Usa ka tawo nga maalamon sa panahon ni Hesukristo. Og ang gipasabot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga mao ang tao nga kinahanglan matawo pag-usap. Mahimugso bitaw pag-usap. Si Nicodemo mga kaigsuonan naglibog siya sa mensahe ni Jesus. Miingon siya nga sa bersikulo 4, unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa inginahan aron magpakatawo pag-usab? Si Jesus miingon, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Bersikulo 6, ang gianak sa tao, tao usab, o ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Diha sa ikaduhang pagkatao mga kaigsuonan, kinahanglan mahitabo ni siya. Mga igsuon, una, ang giingon ni Jesus, ang gianak sa tao, tao usab, o ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Sa bersikulo 5 nag-ingon, walay makasulod sa gingharian sa Dios kon mataw siya, agawas kon mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Diha gisultihan mga kaigsuonan, misulti si Jesus sa duha ka kahimtang nga gikinahanglan
masinatian ni sa tao aron mataw siya pag-usab, pinaagi sa tubig o pinaagi sa Espiritu Santo. Ang mga magwawali kung mo-discuss niini, ang uban mo ingon nga ang tubig nga gisgutan diha pulong sa Dios. Diha sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, na diha ang mga sugo. Kinahanglan ang tao nga mataw pag-usab mutuman sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay naa man mga tao mga kaigsuonan nga maghisgot magwali nga dili na kinahanglan ang pagpabautismo, ang gikinahanglan ra gyud pagtuo. Kay ang gipasabot sa Juan 3:5, ang tubig nga gisgutan pulong, dili ka ng literal nga tubig nga bautismuhan kas tubig. Yes, tinuod ang tubig mao ang pulong sa Dios. Pero diha sa pulong sa Dios, naa diha ang mga sugo sa Dios. Kung moingon kita nga na natawo ta diha sa pulong sa Dios, dapat nisunod ta sa pulong sa Dios. Unsa may mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan, una, kinahanglan imong madunggan. Mauni ang mga mensahe nga maghatag ka nato kasiguruhan aron ikaw ug ako ilhon sa Dios nga iyang mga anak. Una, diha sa pulong mga kaigsuonan, kinahanglan makadungog yun ang tao sa pulong sa Dios. Sa dihang makadungog ang tao sa pulong sa Dios, kinahanglan iyaning tuuhan. Ug ang tao nga ming tuo, kinahanglan maghinulsol. Kay dili man gud kahinulsol ang taong di mo tuo. Pero sa diha nga ang tao mo tuo, sa mga pulong nga iyang nadunggan, sa mga nakadungog karon sa pulong sa Dios, nga ang tao makasasala, unya nakadungog ka nga adunay Ginoo nga gipadala ang amaha, gipadala sa amahan nga angay tuuhan og dawaton, og ang tao nga mutuog mudawat ini kinahanglan maghinulsol. Kay nganuman ang tao na tao sa sala og nang kinahanglan og kaluwasan. Og ang makaluwas sa tao gikan sa sala si Jesus. Kinahanglan mo tuo ni Jesucristo ang usa ka tao. Sunod, kinahanglan maghinulsol siya. Sa dihang maghinulsol siya, natural, kay mituo man siya o midawat man siya ni Jesus, iyang ikinabuhi ang mensahe, iyang sundon ang mensahe. Unsa may mensahe, sa diha nga mutuo alang sa mga mingtuo o alang sa mga naghinulsol, unsa mensahe sa atong Ginoo nga dapat tuuhan sa mga tao aron mahimo siyang anak sa Dios. Ang mensahe sa Ginoo alang sa mga taong mintuo og naghinulsol, kinahanglan magpabautismo. Kay lahi man ang mensahe sa Dios alang sa mga tao nga wa pa motuo. Unsa may mensahe sa Dios alang sa mga taong wala pa motuo? Ang mensahe sa Dios kinahanglan mutuo mo. Ug ang mensahe sa Dios alang sa mga mingtuo, mingdawat ni Jesus, dapat siguradong nakahinulsol. Ang pulong paghinulsol mao ang pagtalikod sa sala. Daghan manggong nintuo pero wala maghinulsol, maubitaw ng sige ragyapong buhat og sala. Kinahanglan maghinulsol ang tao nga mintuo ug musunod sa mensahe sa Ginoo nga magpabautismo. Maunay giwali ni Pedro sa buhat kapitulo 2 bersikulo 38. Kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol ug magpabunyag, magpabautismo aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. O kining maong balang espiritu mga kaigsuonan nga gipadayag ni Apostol Pablo sa iyang sulat diha sa Galacia kapitulo 4, magpaila nga kita anak sa Dios. Sa diha nga mingtuo ta mga kaigsuonan, mauni mo sunod, dapat mubuhat ta.
Kung mintuo ta sa mensahe ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, kay ang tao manggon, ang pulong manggon nga pagtuo mga kaigsoon, mao ang pulong pagdawat. Unsa may atong gidawat? Unsa may ato ang katunan? Ang mga pagtulunan ni Jesus, ang mga sugo ni Jesus. Munang mosunod ta. Maghinulsol, makadungog ta sa pulong sa Dios. Inani man ni ang kanagyong sinugdanan kung giunsa pagpakita sa Biblia aron ang tao mahimong anak sa Dios. Una, kinahanglan makadungog siya sa pulong sa Dios. Kay dili man moabot ang pagtuo sa tao kung di siya kabati sa pulong sa Dios. Mao bitaw nang kinahanglan iwali ang mayong balita. Kinahanglan iwali ang Biblia sa mga simbahan, sa mga dapit nga diin adunay mga tao nga nanginahanglan og kaluwasan. Kinahanglan ang tao makadungog siya sa pulong sa Dios ug motuo. Sa dihang motuo siya, maghinulsol siya sa iyang mga sala. Og sa dihang maghinulsol siya, ang gipakita nga paglaom, gipasaylo na siya sa iyang mga sala. Ang Dios mo'y naghatag kapasayloan. Og sa dihang ipasaylo na, madawat niya ang balaang espiritu. Og ang balaang espiritu, dunay mga teaching, dunay mga pagtulunan, dunay mga mensahe. Mauna na iyang sundon. Maunang ang kahimtang sa tao nga dunay pagtuo nga mo resultag kaluwasan, mauni siya mubuhat. Kung ang tao nga mingtuo wala mubuhat, nangilad ra siya sa iyang kaugalingon. Kung ikaw mingtuo ka, wa ka mubuhat sa atong Ginoo, wa ka mubuhat sa mga pagtulunan sa Ginoo, sa mga mensahe sa Ginoo, gilugulugan ra nimo ang imong kaugalingon. Giunay rag ilad nimo ang imong kaugalingon. Kinsa may maalkansi, ikaw ra. Mahinungdan, ako gidasig sa Dios sa pagdasig kanimo. Kung tinuod ka nga dunay pagtuo, dapat kang mubuhat. Human ka nakadungog sa pulong sa Dios, mutuo ka, maghinulsol ka, ug magpabautismo ka. Mao nang niingon si Jesus sa Mateo 28, versikulo 19. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Himua ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Aman, sa Anak, sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og naadayoy saad, hinumdumi ako maguban kaninyo. Ang problema lang sa mga magwawali, ang problema lang sa mga pastor mauni, gituman tuod nila ang sugo sa Dios nga bautismuhan ang tao nga motuo, pero bautismo para mahimong mimuro. Dili bautismo para maiya ni Kristo. Mangumusta ko sa imong pagpabautismo, naiya ba ka ni Kristo? Nagpabautismo ba ka aron maiya ni Kristo? Aron mahimong tinun-an ni Kristo? Aron mahimong sumusunod ni Kristo? Pero kung nagpabautismo ka aron mahimo kang miyembro sa imong karatula o simbahan diin ka karon nagsimba, nailad ra ka. Kay dili na mao'y gitudlo sa Biblia nga bautismuhan ka aron mahimo kang miyembro. Bautismuhan ganita aron mahimo tang tinun-an ni Jesus Christ. Kung inana ang doktrina nga imuhang nasabtan sa dihang gibautismuhan ka, igsuon kita. Ikaw ug ako igsuon ta ug mga anak tas Ginoo. May buntag sa mga anak sa Ginoo. Kini klaro nga pagkatudlo. Dili ni liko-liko. Diri sa atong programa mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko. Gidumala o gitudloan ta sa Dios sa mensahe nga dili liko-liko. Direct to the point. Nga sayon sabton, sayong tuuhan, sayong ikinabuhi. Kaya dili ka malibog. Mahinungdan kung dunay tao nga dili maluwas sa dihang nakadungog ka sa programang pulong mo kinabuhi ko, dili na akong tulubagon. Kung dili, imo na lang, iyan na nang tulubagon. So dini giklaro mga kaigsuonan
sa diha nga ang tao mutuo, mubuhat gina siya. Duha ka buhat at tulo ka buhat nga gipakita diha mga kaigsuonan. Una, magpabautismo. Okay? Check na ba? Nagpabautismo na ba ka? Alang sa akong mga listener sa atong programa, ang pulong mong kinabuhi ko, nagpabautismo na ba ka aron maiya ni Kristo? O nagpabautismo ka aron mahimo kang mimoro sa karatula? Ilad na. Magpabautismo ganita mga igsoon aron maiya ta ni Kristo, aron mahimo tang tinun-an. Og sunod, magpatudlo ta. Og ang klarohon nato ha, kung magpatudlo gani ka, dapat mga pulong ni Jesus, mga sugo ni Jesus. Dili ka ng sugo sa simbahan. Kay si Jesus nakasakop biya nga diha sa simbahan dunay mga pagtulunan nga gipaangkon sa mga leader nga pagtulunan kuno to sa Dios, apan dili day pagtulunan day sa Dios kun dili pagtulunan sa tao. Asa mabasa Pastor Gideon? Basaha ang iyong Biblia, Mateo 15:8-9. Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 bersikulo 9. Diha giklaro nga adunay mga simbahan nga nagtudlo og mga tao nga gipatuo nila ang mga tao nga kadtong ilang gitudlo mga pagtulunan sa Ginoo, apan wala na des Biblia. Dili day pagtulunan sa Dios, pagtulunan na di ay hinimo sa tao. Pero nang pagampo sa mga patay, dili man na pagtulunan sa Dios, pagtulunan man na sa simbahan nga wala magtudlo sa mga pagtulunan sa Dios. Kanang mga pastor nga muingon nga okay ra nang nagkabit, okay ra nang nanapaw, si Lord na'y bahala, sila na'y bag-o. Dili man na pagtulunan sa Dios. Dili man na mao iminsahe nga imo makaplagan sa Biblia. Sirusuho nato ni atong pagpangalagad. Hinumdumi, walay bisan kinsa nga mulaban nato sa panahon nga kita mo atubang ni Jesus. Si Jesus lamang. Kinsa man ang labanan ni Jesus, kato mga taong nisunod ni Jesus. Mao hinungdan ikaw ug ako siguruhon gyud nato ni nga kung nagpatudlo man lang ta, dapat magpatudlo ta sa mga pulong nga naa gyud sa Biblia. Dapat ang mga teaching ni Jesus mo'y atong nakatunan. Dapat ang mga sugo ni Jesus mo'y atong nakatunan. Di mangumusta sa atong kagalingon, nakakaton batas mga pagtulunan ni Jesus? Kung nakakaton tas mga pagtulunan ni Jesus, tinuod ta nga mga tinunan ni Jesus. Tinuod tang mga Kristohanon, dili ta mga fake Christian. Pero kung sa atong pagtuo, wa gani tay kalibutan unsay mga teaching ni Jesus, dili na akong sayop. Sala na nang wala, sala na sa taong walay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus. So dinhi kinahanglan magpabautismo ka og magpatudlo kas mga sugo ni Jesus sa mga mensahe ni Jesus og musunod ka. Dapat musunod ka. Kay maunay ato ang gisaad sa dihang medisisyon ta. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanimo. Dalaygon ang Dios nga naghatag nato kusog paglaom sa ato ang pagpangalagad. Nga doon na gitay nakatunan, doon natin nasabtan. Mao ni tinuod nga mga tao nga nahimong anak ug ilhon sa Dios nga iyang mga anak. Nakadungog sa mensahe sa Dios, mingtuo sa mensahe sa Dios, the word mingtuo mindawat ni Jesus ug naghinulsol. Og misunod, mingbuhat sa mga teaching ni Jesus. Dapat magpatudlo gyud ta. Ang pag-ila mga kaigsuonan sa tinuod nga mga anak sa Dios, wala ni gililong o wala gitago sa Dios. Gipasabot yun ni sa Dios o gisulat diha sa balaang kasulatan. So unsa may mga ilhanan or mga buluhaton, kahimtang, trabahoon sa mga anak sa Dios, dapat kitang mga anak sa Dios na gitay trabahoon. Doon na tay trabahoon og maunay atong paningkamutan nga maunay makit-an sa atong pagpuyos kalibutan. Ingon kitang mga anak sa Dios. Ablihi inyong Biblia diha sa Kolosas, libro sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo
Kapitulo 3. Kolosas Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa versikulo 3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguha ang mga butang ato sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang tuo, sa iyang trono sa tuo sa Dios. Una-una ang mga butang langit doon, dili ang yutanon, kay namatay naman kamo ug ang inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. Kanos ata nahiusas kamatayon ni Jesus? Pagtuo ba lamang? Pagtuo ra ba? Dili ay. Katong nagtuo nga misunod. Buti pasabot katong tao nga nagtuo nga nagpabautismo. Kay ang pagpabautismo mga kaigsuonan, dili na imahinasyon, trabaho na siya. Lamang klarohon ra gyud nato nga nagpabautismo ta dili para mahimo tang memoros karatula, kundi mahimo tang sakop og mahimo tang iya ni Hesukristo. So dinhi giklaro ang mga ilanan sa mga tinuod nga mga anak sa Dios, naghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon. Mao ba kini ang atong makita inik-examine nato sa atong nauna? Eksamino nato atong kaugalingon. Ang atong nauna, atong eksaminon. Unsa may naa sa atong nauna? Dapat ang mga saad sa Dios. Dapat ang mga mensahe sa Dios. Ang mga sugo sa Dios. Ang mga pulong sa Dios. Sunod nga mga bersikulo nga nagpakita sa tinuod nga mga anak sa Dios o sa mga kahimtang sa tinuod nga mga anak sa Dios, mabasa diha sa Galacia Kapitulo 3, sumala sa atong gibasa kaganina. Galacia Kapitulo 4, versikulo 26. Diretso lang tas 26. Unya na lang ng 4 o 7. Galacia Kapitulo Kapitulo 3. Ato sa ning unahon Kapitulo 3, 26. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Nag-start Diyos siya sa pagtuo. Ang pagtuo nag-start sa pagpamati. Namati ta, nakadungog ta sa pulong sa Dios, og niabot ang pulong pagtuo. Og dihang nintuo ta, dapat mo aksyon ta, mo lihok ta, mo buhat ta. Kita mismo ang mo desisyon sa pagpakighiusa diha kang Kristo. Sa unsang paagi, magpabautismo, magpabunyag. Maunang dihas 27 nagingon sa Galacia Kapitulo 3, 26, 27 ko nagbasa. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiyan ni Kristo. Kay kon magpabautismo manggudtas sa pamaagi nga mahimo kang miyembro sa karatula or sa simbahan, ang imong mabatunan kinaiya ra sa pastor. Munang kabantay mo kon unsa ang kinaiya sa pastor, maupoy kinaiya sa mga tao diha. Kay ngano man nagpabautismo ra man sila para mahimong sakop ni pastor. Inaana ba ang imuhang kahimtang sa pagkakristohanon? Luoy kay ka. Pastor Gideon, naghukom lagi ka. Mao man ay tinuod nga gipakita sa Biblia. Kung nagpabautismo ka aron mahimo ra kang sakop ni pastor, nagpabautismo ka aron mahimo kang sakop diha sa karatula, hinumdumi ka ng karatula nimo diha, di na makita sa langit. Kay wala na laing dalan, si Jesus ra. Dili si pastor, dili ang simbahan, dili bisan unsang sikta nga naas tibok kalibutan, si Jesus ra ang dalan. Si Jesus ra ang kinabuhi. Si Jesus ra ang atong kaluwasan. Luoy kayo man ang mga tao nga maghinambog, nga muingon kami ray maluwas. Kinirang siktaha, kinirang simbaha, sila ray miunay giilad silang kaugalingon. Sala po na nila nga wala magtuog Biblia. Igo rang naminaw sa gitudlo sa mga leader nga diin na ulipon nila, nagpaulipon nila. Inana ba ang imuhang pagkakristohanon? Muingong luoy kay ka.
Mao nang sigurohon nato mga kaigsuonan nga sa atong pagkakristohanon sakop ta ni Jesus Christ. Mga iya ta ni Kristo. Ato nang klimon og atong trabahon og atong ikinabuhi ang gipakita ni Jesus sa Biblia. Dihagi klaro mga kaigsuonan ang mga ilhanan o ang mga kahintang o tinuod nga mga buhaton sa mga anak sa Dios. Sa Galacia Kapitulo 4:4 city nag-ingon, apan pag-abot sa nahustong panahon, gipadala sa Dios ang ihang anak, gipanganak sa tawhanong inahan o nagkinabuhi siya ilalom sa balaod aron pagluwas ni atong nailalom sa balaod og aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak. Nganhi sa atong kasing-kasing ang Espiritu nga nagtuaw amahan ko. Mao na nga walay mga magtutuo diha sa New Testament nga wa makadawat sa balang Espiritu. Tanan gyung mga magtutuo. Pero ang problema lang sa atong panahon karon kay murag gi-high-tech nila ang pagdawat sa balang Espiritu. Kinahanglan mo tumba pa, magsulti pag magyaw-yaw pag bisag unsa nga dili man na mo teaching sa Biblia. Daw nay nangutana, matumba ba ang taong mapuno sa balang Espiritu? Pastor Gideon, akong tubag mao ni, wala kay mabasa sa Biblia nga dunay napuno nga natumba. Kung naamay natumba, dili tungod kay napuno sila sa balang Espiritu, kundi napuno sila sa minsayes demonyo. Mao man gigipakita sa Biblia. Unya, ang taong naay demonyo, mupaila ba ng demonyo? Ang tao nga naay satanas, magpaila din na sa satanas, dili oy. Mogamit na sa ngalan ni Jesus. Mao na nga hingpit ang Dios nagpasidaan natong iyang mga katawhan. Pagmaigmaton, pagmaigmat, pagmabinantayon. Ato ba nang natrabaho? Kumusta naman mga kaigsuonan ko sa Ginoo? Natrabaho ba nato na ang pagkamaigmaton or uyon-uyon rata sa mga naay mga milagro? Ha? Uyon-uyon ramo sa mga naay milagro? Unsaon nato pag-ingon nga mahitabo ang giingon sa Biblia, mga igsuon tindog kamo nga ligon nga dili matarog. Nga paling-paling raman di ay. Asa tong milagro, asa tong panalangin tuwa. Inana ba ang atong class? Inana ba ang atong pagkakristohanon? Dili na dapat inanay. Dapat mo barugta sa teaching sa Biblia. Dapat mo barugta sa mga mensahe aron pagpamatuod nga mga anak kita sa Dios. Kung moingon kitang mga anak sa Dios, tapos mauni ang mga makita. Okay. Mauni pangutana mga kaigsuonan, kung moingon kitang mga anak sa Dios, pero mauni atong makita sa atong kaugalingon, mamakak murag natulara. Makapamakak murag okay ra, murag normal ra bitaw ang pagpamakak. Sa akong pagpangalagad sa Dios, sa pagdumalan ako og simbahan, daghan akong na-encounter nga mga tao nga grabe kayo nga makadalag praise and worship. Grabe kayo kadasig mahitungod sa pulong sa Dios, pero butbuton di ay sa bana, butbuton di ay sa asawa. Kristohanon ba na sila? Mga anak ba na sila sa Ginoo? Kung moingon kitang anak sa Dios, tapos mauni makita sa tong kaugalingon ang pagpamakak. Kining pagpamakak ha, bantayanan kaayo dihas inyong pamilya. Ang bana mamakak gani sa asawa, ang asawa mamakak sa bana, ang ginikanan mamakak sa mga anak, ang mga anak mamakak sa ginikanan, ang igsuon mamakak sa igsuon. Tapos maingon, anak man ko nimo Lord. Inana ba ang atong pagkakristohanon? Inani ba ang atong gipakita sa Dios nga giulo-uluhan ra nato atong kaugalingon? Mga igsuon, kung moingon tang anak kita sa Dios, tapos mauni ang makitaan, unsa may gisulti sa atong Ginoong Hesus sa Juan 8:44. Basahon na to ang Biblia. Juan 8:44.
Nag-ingon din 44. Mga anak kamo sa inyong amahan nga maong yawa ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya modapig sa kamatuoran kay wala man kaniyang kamatuoran. Kon mamakak siya, natural lamang kaniya kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Maingon tang Kristohanon, kusog ratang manaot kanang mupatay. The word pagpatay kana mang pagdaot, paguba sa kinabuhi sa tao. Imbes tabangan nato ang tao, ato noong daoton. Mao ba nay mga tinuod nga mga anak sa Dios? Dili. Diha giklaro nga adunay anak pero dili anak sa Dios, anak sa yawa. Ako mga pagdasig, mubarog ta sa kamatuoran. Unsay tinuod, maunay isulti. Kanang natural nga pagpamakak, bantayanan kay nay. Usa sa mga kanang makapaingganyo sa tao aron mamakak siya kanang bisyo eh. Kung ang tao na ibisyo, dali kay na siyang mamakak. Dali kay siyang mamakak siyang asawa, dali kay mamakak siyang bana, dali kay mamakak sa iyahang mga anak igsuon, may tungod sa kwarta, may tungod sa sweldo, may tungod sa relasyon. Na ako'y na-encounter nga, maayo kayong mo praise and worship, pero doon ay kabit. O niya may salamat Lord bisan sa akong pagkamakasasala. Mao nang kabantay mo anang mga Kristohanon nga sigig kanta ng bag-o ha Ginoo. O niya na ay mga awit pagyod na igingon nga biraha ako balik diha kanimo. Ha? Mga problemado kaayo. Inana ba ang atong pagkaanak? Dili. Dapat tarong ta, balaan ta. Na imong tapat dapat inana ka, tarong og balaan ka. Kay sa panahon nga maunay makitaan sa Dios ug kita mismo ang makakita ni ana, duol kay tas panalangin sa Dios. Duol kay ta sa tabang og protection sa Dios. Kanunay tang atimanon sa Dios. Munang seryosohon nato ang atong pagpangalagan. Na nato ang desisyon. Kita'y nagdumala sa atong kaugalingon, dili ta dawaton sa Dios, dili dawaton sa Dios ang ato ang mga rason nga moingon tang tungod mangguna ni pastor, tungod mangguna ni kuan, tungod mangguna ni dili na magsilbi. Itagaan kag hunahuna, insakto kaayo ng imong hunahuna. Wala ka mataong likoy, ayaw paglinikoy. Ayaw paglinikoy. Gitagaan kag kasing-kasing nga mubati. Gitagaan ka og hunahuna nga insakto. Ayaw pagbinuang, ayaw pagpakabuang. Usa sa mga lain pang mga kana makapaingganyo sa tao aron siya makapamakak. Di ba ang una natong hisgutan kanang bisyo. Ikaduha ka ng hingibugon. Hingibugon gani ka nga klase nga tao, dali kang makapamakak. Kay unahon manimo tong mga butang nga imong gikaibgan kaysa pag-alagad sa Dios. Munang imo dayong pasanginlan ang mga butang nga imong gitinguha, nganong di ka kasimba, nganong di ka kabasag Biblia, magsalir ba na sa Dios? Dili ay nakakita ang Dios sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing. Jeremias 17:10. Ayaw pagpaka kuan bitaw kanang
ayaw pagpakabata, hamtong na ta. Ay na imong tapad, ayaw pagpakabata. Naguba na tong imong bidbiron, magpakabata pagyapon ka, halapalit na lag bidbiron. So diha giklaro mga kaigsuonan, na kung ingon tang anak sa Dios, natural di ang pagpamakak, nangilad na ta sa tong kagalingon. Munang mga igsoon, kung naamay na makak, dapat mubati, makonsensya kay karon makahinulsol ka. Moingon day ka, nagkamakak, imo gining suginlan nga, sorry, pasaylo ako, namakak ko ani. Aron makalingkawas ka, aron mapasaylo ka. Ha? Unang Juan kapitulo, kung moingon kitang mga anak sa Dios unya tapos mauni makit-an nato sa tong kagalingon, kining unang Juan kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa 8, mga anak, ayaw kamo palimbong ang nagbuhat og matarong sama kang Kristo, ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay nga yawa nagpakasala man sukad sa gayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa buhat sa yawa. Munang dili ta magpakasala diha sa atong pamilya, diha sa atong trabahoan, mapanegosyo, maparelasyon, dili ta magpakasala. Ha? Dili ta magpakasala kay anak ta sa Dios. Pastor Gideon, unsa may makatabang nako aron dili ko makasala? Paminaw sa tingog sa Holy Spirit nga giwali sa mga pastor nga tarong sad nga nagwali. Kinamaw ko mga pastor nga di pud tarong nga nagwali. Sige rag pagarpar nga kanira gyud sakto, nagkinabuhi gyud kong balaan, nagkinabuhi gyud kog kuan. Unya way gitudlo. Namagoy mga pastor sad nga wa gyud gitudlo. Alang nako, mupili ko pastor. Kay katungod nako na ang pagpili. Munang moingon sad ko nga katungod nimo ang pagpili. Pili o pastor. Ayaw kumpiyansa. Asa ka naminaw, tuwa ka na impluensyahan. Ang mga anak sa Dios, mga kaigsuonan, mao kini. Juan kapitulo 3 bersikulo 9. Dili na magpakasala ang nahimo ng mga anak sa Dios. Unsay rason? Kay ang kinaiya sa Dios una, na naman niya ang kinaiya. Dili na siya makasala, dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya na mga amahan. Ang kinaiya sa amahan na nato. Wow, hallelujah, kanindutan no. Tapos na napagyutay amahan tuwa sa langit, tag-iyas tanan. Bersikulo 10, ang kalainan sa mga anak sa Dios ug ang mga anak sa yawa mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong ug wala maghigugma sa ing sikataw, dili anak sa Dios. So unsa may atong paningkamutan sa atong pagpuyos kalibutan? Una, magkinabuhi gyud tang matarong. Unsay makatabang nato aron mabuhat nato ang pagkamatarong? Biblia. Biblia wa na lain, dili ang simbahan. Kay dili tanang simbahan nagtudlog Biblia. Ayaw mo pagsaligan ng simbahan. Ayaw mo pagsaligan ng karatula, ha? Kay dili na mao'y gipakita sa Biblia. Dapat magsaligta sa Biblia. Kay maunay makatabang nato aron maandam ta, masangkap ta sa pagkinabuhing matarong. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16, ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon kini alang sa pagtudlo. Mapuslanon kini alang sa pagbadlong, pagsaway o pagtudlo saon pagkinabuhing matarong sa ingon ang nag-alaga sa Dios masangkap ug maandam alang sa tanang maayong buhat. Ang Biblia nagtudlo sa pagkinabuhi ing matarong. Ang problema, daghang kay mga Kristohanon nga wa gani panaos Biblia. Ayaw tuguti nga usa ka. Kay kung inana ang imong kahimtang mga kaigsuonan, nagdinangag ratas sa atong pagkakristohanon ana. Seryoso na to itong pag-aalagan. Gunitan na to kining seryoso nga pagpangalagan. Awit makalangit, katapusang dihog, atong tagaag pagtagan, mapadayon ko manini. Abrir
ang tambuanan sa kalangitan karon ugsug di pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daw ulan Ginoo. Tugmo ka kining kasing-kasing ko, padilaba sa kalayo mo, og ning katapusang mga adlaw igo na ako. Ipakunsad ka na ko ang imong gahom, Ginoo, Ginoo. Iyabuang katapusang dihog mo, ani ako. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato mga kaigsoon. So duha ang ipakita diha sa pulong sa Dios mga kaigsonan nga angay natong paningkamutan tinguhaon samtang nagpuyo patas kalibutan. Kinahanglan paningkamutan nato ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Daghang kay mga bersikulo diha nga gisugo kita sa Dios sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan. Ang Dios mismo nagsugo. Ang Dios mismo nagpadalag mga mensahe, nagbilig mga mensahe o kinialang kanako kanimo kanatong tanan. Dapat magkinabuhitang matarong, magkinabuhitang balaan. Ikaduha, kinahanglan mahigugma ta sa iya atong isikatao. Kanus ama nato buhaton ang paghigugma sa atong isikatao. Asa man ni magsugod, dapat magsugod na dihas imong kaugalingon. Kay dili man ka kahigugma sa imong isikatao kung wala ka mahigugma sa imong kaugalingon. Kay ang basihanan nato sa paghigugma sa atong isikatao atong kaugalingon unsay giingon ni Jesus, higugmaa ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok kalag, sa tibok kusog, sa tibok nauna. Ikaduha, higugma ang imong isikatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kay dili man ta ang mahitabo manggod kung kusog kay ta mo atiman sa atong isikatao unya wala ta mo etumen sa atong kaugalingon, hipokrito ra kay ta. Daghang manggod kaayo nga na-over, daghang mga tao ba nga na-over na sa ilahang pagtuo. Akong nabantayan ni sa ubang mga pastor nga grabe kay silang magkaatiman.
sa ilang isig ka tao, sa ilang isig ka magtotoo or sa simbahan, pero sa Pinoy-anan nagkamuritsing lang. Dapat kanang pulong maang ako tong balaykon ha, anang unang Juan kapitulo 3 versikulo 10. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isigataw, dili anak sa Dios. Dapat magbuhat gyud tag matarong og mahigugma ta sa atong isigataw. Dapat unahon nato tong kaugalingon, ang atong kaugalingong pamilya. Mga igsuon ko sa Ginoo, atimanon nato ang atong pamilya. Si Apostol Pablo dunay sulat ang dili mag-atiman sa iyang pamilya, ang dili mag-atiman sa sakop sa iyang Pinoy-anan, ni mag-atiman sa iyang mga parinti, nagsalikway sa iyang pagtuog, mas dautan pa sa kaysa dili magtutuo. But ipasabot naay mga naay nakitaan ang Dios nga mga taong nga miangkon nga magtutuo pero walay panahon sa pamilya. Hinsakto ba ni? Dili. Dautan pa siya kaysa dili magtutuo. Muna kung asawa ka mga kaigsuonan, atiman na ang imong pagkaasawa, atiman na ang imong bana. Dili kay maayra kang mo ismail sa ubang mga tao o niya singkahan ra nimo ang imong bana, hilas rasad ka kaayo. Mo ismail pug ka sa imong bana, ikaw nga bana may kang mungisi ngadto sa imong sister, brother, sister, good morning. Di gani ka mo good morning sa imong asawa, musingkara ka. Usang klase kang pagkabana, usang klase ka sa pagkakristohanon. Praktikal, dapat praktikal. Basic ra ni ato ang istoryahan pero may pinaka-importante. Dapat kitang mga Kristohanon makit-an ta sa Dios nga sa atong pamilya naghayag ta mo good morning yun ta. Unya mo ni atong i-practice ato ni practice. Ang bana mutagad sa asawa, ang asawa mutagad sa bana. Concern ang usag-usa dapat sa pamilya. Sa ginikanan, sa mga igsuon, sa mga anak, pagkanindota mga kaigsuonan, matandog ang kasing-kasing sa Dios kung maunay iyang makita sa atong Pinoy-anan Muna'y tinuod nga Kristohanon. Ang pulong paghigugma sa iyang isigataw, magsugod yun sa pamilya. Kamong mga nagtrabaho sa abroad, kung gitagaan ninyo panahon ang mga tao, ayaw kalimtin ninyo yung pamilya. Katong mga naay trabaho, manaay negosyo, at imanan ninyo ang inyong pamilya. Kasi pagbuhat ninyo niini, malipay ang Diyos. Panalanginan mo. Lain kay tanahon mga kaigsunan nga maayong mo atiman, maayong mo tagad sa isang isigataw niya sa pamilya, singkahan ra. Di ba hilas ra ka ita? Kung maunay makita nato sa to ang pagkakristohano. Higugmaa ang imong isigataw, magsugod na sa pamilya, dias Pinoy-anan, og sa simbong simbahan, o sa imong mga magtutudlo. Unsaon nimo pag-atiman ang imong mga magtutudlo? Imuhang ang mga tao nga naghago aron ka makakaton. Galacia kapitulo 6. Ingon din Galacia kapitulo 6 versikulo 6. Sayon ra kay memorization 6 sa Galacia. Sugod kog 5. Kay matag usa kinahanglan magpasaan sa iyang kaugalingong palasanon. Ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay magpaambit sa ihang magtutudlo sa tanang maayong butang nga naa kaniya. Kinahanglan kung moingon ka nga anak ta sa Dios, dapat gi-practice nato ang paghigugma sa atong isigataw. Magsugod diha sa pamilya, sa simbahan, o sa imong isig ka magtotoo. Mao ni atong i-practice mao ni ato ang bansayon. I hope and I pray
na amoy nakatunan. Kay sa atong panag-uban, akong gipasalamatan ng Dios. Daghan kay kong nakatunan. Dalaygon ang Dios og ang akong nakatunan, ako nga pag-ampo inyo ning nasabdan. Gikan ni Arlene Namuko, good morning Pastor, dalaygon ang buhing Dios. Kay gitagaan pa laing adlaw ug laing higayon aron makapadayon sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug salamat sa Ginoo makapamati na sad mi sa pulong sa Ginoo. Aron makapadayon sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang iyang mga pulong mao'y atong ikinabuhi ug wala iyang pulong wala tay mahimo. Ang pulong mo kinabuhi ko. Thanks Pastor, God bless watching here. Shato Negros Oriental. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pagpanalangin sa natin. Si Mary Rose Belieres Liginon, tinuod yun na Pastor, kung sa atong kaminyoon ang Ginoo maoy paharion, sa atong kaugalingon kanunay tang malipayon. Gikan ni Gingging Simpron na jud ko'y nakatunan Pastor. Salamat sa Ginoo. Dave Mingito Garcis, amin, salamat sa Ginoo, dalaygon ang Dios nga kanunay nagatiman og nagtudlo kana. Ako ang mga paghangyo pagdasig nga i-share na ninyo ang atong programa. Gikan ni Gingging Simpron, tama jud na Pastor, mas maayo pahinumduman jud pirmi kay dali ra malimot kung dili jud ikinabuhi ang pulong. Okay, salamat sa Ginoo. Kung doon na mo'y mga pangutana o mga mensahe, pwede ra gyud ipaabot diri sa ako ang account Gideon Candelario o text tawag sa akong number 0932-6384134. Ang Dios magpanalangin. Ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Magampo ko mga kaigsuonan alang sa tanan, tuuhi nga ang Dios magapamuhat kaninyo nga ako ang mga igsuon nga nagsunod sa atong programang Pulong ng Kinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom niya kami aron sa pagduol sa pagpangayo kanimo. Among gipangayo o Dios ang imuhang pag-uban sa among kinabuhi sa tanang panahon. Panalipdi kami, pahinumdumi kami, tudloi kami kanunay sa mga pulong nga angay namong makatunan. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan karon nga nagsunod ni inimong programa, i-bless sila. Tagbuaw Dios ang ilang mga hinahanglan, tagaan mo sila kanunay kusog, kalipay, kalinaw. Nga maoy gikinahanglan sa tanang panahon. Ako silang isalay itugyan nga kanimo guniti sila. Sama sa imong pagunit sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Panalangin ug tagbuha sila sama sa imong pagpanalangin pagtagbo sa akong pamilya. Salamat o Dios nga wala nimo ihikaw ang imong mga sahad kanunay namong masinatian ug makita sa matag Pinoy-anan. Ang kalipay kalinaw may maghari, diin ang pakigdait kanunay magpatigbabaw. Ako silang isalig itugyan nga kanimo. Salamat Amahan sa imong kaluoy ug gugma ug sa imong grasya nga mao'y nagatiman sa matag usa nga mingtog midawat kanimo. Amahan, Dios nga makagagaho. Salamat o Dios imong pagpanalangin kanamo sa imong mga pulong amo karong nadunggag na katunan. I-bless Ginoo bisan pa sa akong mga listeners sa FM station 101.3 o sa 95.3 nga diin nakadungog na usab sila sa mga pulong gikan kanimo. I-bless Ginoo ug maingon man sa tanan akong kaigsuonan nga nasa abroad. Ikaw Dios magaprotection magapanalangin in Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaniud to, ang Dios magpanalangin sa tanan. Pagdain,
Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,